tabangan ang mga bata sa kurso nga ilahang pagakuhaon sa kolehiyo, giimbitar sa ilahang guidance counselor ang usa ka HR head o human resource head sa usa ka inila nga dapong kumpanya sa Pilipinas. Ug daghan kaayo mga pangutana ang mga estudyante. Pananglitan, unsa man ang in-demand nga trabaho karon? Unsaon man ako pagkahibalo nga angay gayud kanako kining maong trabaho? Buot pasabot ba kay dako ang sweldo, nindot pod ang trabaho? Sa katapusan natingala sila kay mirepresentar ang HR sa usa ka butang nga gipangita karon sa mga employers niadtong gusto mo apply sa ilahang kumpanya. Biingon siya, kaniadto ang mga employer mangita og tawo nga taas og IQ o intelligence quotient. Apan sa pagdagan sa panahon ilang nakita nga dili di ay igo nga taas ang mental ability sa usa ka tawo. Kinahanglan okay pod ang iyahang EQ o emotional quotient, ang kapasidad sa pag-assess, pagtan-aw, pagsabot o pag-handle sa iyahang mga pagbati o emosyon. Sa paglabay sa katuigan ug kapaspas sa pagkamoderno niini ug sa mga latest technology ug sa demand sa trabaho, nakita na pud nila nga dili igo nga taas ang IQ o EQ sa usa ka tawo. Dapat pud taas ang iyahang AQ or adversity quotient, dili ESQ. Sa tando ay ngito. Kinahanglan taas po daw ang AQ o adversity quotient. Kini ang abilidad sa tao nga moatubang sa kalisdanan sa kinabuhi. Nga kung taas kaayo ang demands ug pressure sa trabaho, kaya ba niya atubangon? Kung lisod, mo surrender ba dayon siya o dili? Kung lisod, musibat ba siya o dili? Unsa may iyahang diversions sa pag-atubang niining maong kalisdanan. So ginapangita ang adversity quotient nga at least stable kaayo. Mga igsoon ko diha ni Kristo nini ikakawhaag usa nga Domingo sulod sa ordinaryong panahon atong nadunggan sa atong ebanghelyo nga sa pagkadungog sa mga tinun-an ni Jesus sa iyang mensahe miingon sila, lisod man kini sabton. Lisod sabton. Lisod gyud sabton ang mensahe sa paghigugma kontra sa idea nga mata sa mata. Lisod sabton ang pagpasaylo sa kanunay. Lisod sabton nga ang anak sa Dios si Kristo. Lisod sabton nga nakahimo siyag milagro. Nagiayo niya ang mga masakiton. Lisod sabton nga ang anak sa Dios pagataralon, ilansang sa krus ug pagabanhawon. Pag-o kini sa ilang pandungog. Lisod sabton ug tungod niini daghan sa iyang mga tinun-an ang mibiya ug wala nagayod mukuyog kaniya. Tungod kay lisod sabton mibiya sila kaniya. After all those multitude of miracles and good times, they left him because his teachings are hard to understand. Tungod kay lisod sabton mibiya sila kaniya. Instead of seeking to understand, mibiya sila kaniya. Mga igsoon, unsa may atong makutlo nining ebanghelyo karon ug sa atong mga pagbasa nga atong pagabaunon sa atong tagsa-tagsa kapanimalay. Una, makaingon kita that people come and go. Ang mga tao sa atong kinabuhi muabot ug mulakaw. Biskan tuod adunay maayong kasinatian, malipayon ug gialagaan nimo pag-ayo, ang uban kanila mulakaw gayud. Mobiya gayud. Ang uban mobiya sa maayong rason samtang ang uban pag-abot sa kalisdanan mao ang pagbiya. Nang okay pa, laban lang. Pag di da okay, babay da. In good times we share,
in bad times we separate. Mabitaw ng ang ikaduhang pagbasa, nagtambag sa mag-asawa sa paghigugmaay, susama nga si Kristo na higugma sa iyang simbahan, nga sa kahamugaway ug kapitos, sa sakit o sa maayong panlawas. Maigsuon, pangutan-on na nato ang atong mga kaugalingon, tagsa-tagsa ka kaugalingon, sa akong pamilya, sa akong trabaho, sa akong mga higala, kung adunay kalisdanan, unsa man ang akong inclination, pag-unong ba o pagbiya? Iyan ba ako sang kalipay o sang kasakit isab? Naaba ko kung happy-happy lang, umiunong ko miskan dunay kasakit. Ikaduha, si Kristo giingon sa iyang mga tinun-an, ug kamo mobiya ba usab kamo kanako? Do you also want to live? Unsa may but pasabot ni ining maong pangutana? Si Kristo maigsuon nagatahod sa pagpili o kagawasan sa iyang mga tinun-an. God respects our choice. He lets us choose. Ug kamo mobiya ba usab kamo kanako? Usa ka pangutana kung piliun ba nato ang kamatayon o ang kinabuhi. Sa ato pa mga igsuon, kung kalaglagan ba o kaluwasan, di lang kini grasya sa Ginoo, personal usab nato kini nga pagpili. Yakabantay kamo si Josue sa unang pagbasa, ipangutana niya ang katawhan, kinsa may inyong alagaran? Dios Dios ba o ang tinuod nga Ginoo nga among alagaran karon? So therefore, makaingon kita, whether heaven or hell is not only a grace from God, it is also our choice. Our choice. Kung sa bangutan o nato atong mga kaugalingon karon, sa niagi nga mga adlaw, simana, bulan o tuig, unsa man atong mga gipili nga mga butang, maayo ba o dautan? Sa Ginoo ba o sa yawa? Unsa man tong mga butang nga ato ang kanunay ihatagan o pagtagad o pagpili, maayo ba o dautan? Ikatulo ug sa katapusan, pagpangutana ni Kristo ug kamo, mulakaw ba usab kamo ug mobiya kanako? Si Pedro mitubag, Ginoo, kinsa may among kapaingnan, anaa kanimo ang mga pulong nga naghatag og kinabuhing walay katapusan. Lord, to whom shall we go? You have the words of eternal life. To whom shall we go? Kinsay among kapaingnan? Usa ka kamatuoran nga gipadayag ni Pedro nga apart from God, we are nothing. Ang Dios lamang ang makatagbaw sa atong mga paginahanglan. Dili madinay mga igsuon nga daghang mga tawo karon ang nangita og katagbawan sa nagkadaiyang pamaagi. Nangita og katagbawan sa online sabong to the point na magkautang-utang para lang masustain niya na bisyo. Daghang mga tawo nangita og katagbawan sa sex, pornography, online games, hobbies and leisures of all sorts, internet, Facebook ug uban pa. Pero at the end of the day, they find themselves empty and meaningless. Nganuman, tungod kay kining mga butanga, lumalabay lamang, taphaw lamang. Ug usahay, mangita kita og kalipay sa mali nga mga tawo ug mali nga mga butang. We seek for affirmation and gestures of affection ngadto sa mali nga mga tawo ug mali nga mga butang. Atong timan-an, only God can satisfy our heart's desire. Only God can fill the deepest void in our hearts. Ang Diyos lamang gayon. No sa maigsuon, pangutan-on nato atong mga kaugalingon, sa panahon nga laayon kita, sa panahon nga gikapoy kita, kang kinsa man kita mudangop, o sa unsa man kita mudangop,
sa mga butang ba o mga tao nga makapahiduol kanato sa Dios o makapalayo hinuon kanato kaniya. Atong timan-an, only God can satisfy our heart's desires. Only God can fill the deepest void in our hearts. Padayon kita sa atong mga pagpaningkamot kay ang Ginoo nga nakakita nini maong tanan dili gayud magpasagad. Amen.